another peke nga amigo. Sa mga naabot, tanan sila inggitero. I don't wanna say a name, freaking dame. Kabalo na mo kung kinsa akong gi-aim. Boom, dagan na kapalibot peke. Puro basura manina nakadepende. Sa ibong galaw, sila gusto mo sabaw. Kay kung kinsa imuha, gusto nila mo labaw. Nagkatag mga piti, wala na kay mapili. Bisa ka sa kamulingi, plastik na mong ngimi. Klaro sa atubang, murag iring buang. Para siya musikat kay mga awat na lang. Asa na ba ang saad nga gibuyan ka ni adto? Barato nga bugas nga nung mahal naman kaayo. Ang druga ni samot murag dili na ni maayo. Makalibog na hinuon kung asa na mimutuo. Kaya na nakasakit ako ang di kaya. Abi ni Moog na pa ko. Karon ako kay nagkatawan na sa una. Galisod man ko kinhawa. Di nakabalo na ning kamot. Bumalim tanti ka. Bisag na listan ko. Pasag na lala. Pula wala gyapon mapala kung puro saad yang liho kay wala. Mao pamili og insakto ka nang naay magama isa-isa ha ilang agi kung insakto pa ba na kay sagara sa makalikod kay wanay pakabana. Wa nay pakabana kabalo ko nga. Girl ikaw ra ako ang gusto nga makita. Adlaw o gabi ikaw ang ginapangita. Ibang klase atong story kay murag salida murag action movie. Kay sakit kay kamaniba pag mukulo ang dugo. Murag init nga mantika makapaso ang kainit sa imo. Tirapunto, handumanan, undercard battle bay. Ang mabot nga dula. Magsaba para sa mabot nga dula bay. Salamatan na to, mga major sponsor. Off trades, ginawang gisuot bay. Parapol ta diri karon off trades. Pio Omega Sigma Fraternity and Sorority. Kalinaw local brand page, kini ako ang fan bay Bukhat. Then Spinwise Clothing. Inshallah, Valencia Enterprises, kung gusto mo magtukod og balay building, punta ka lang yun kay na sila services na nitanan sa construction supply. Inshallah, Valencia Enterprises. Kung gigama, tanan nga mga produktos kung gigama ba na direct bench na adri karon, so punta na to na din purchase mo silang product. Perfume, na perfume si direct bench karon, ang kung gigama na adri karon pwede niyo ma-try, pwede niyo pangayon daw. Nay baligya da. Okay. So kita na ito na karon, ato nang isyo karon bro. Pitik ni Bulldog, subscribe ninyo na, i-follow ang page Pitik ni Bulldog. Then sa tanan pa na to ang mga sponsor. Labi na diri sa binyo na to nga gitagaan tag pagtagad og dire na hitabo karon sa Yellow Line Leisure Hub og ang Team Wilan Kalag. Gikan sa unto. Gikan pa Valencia. Unsaba para kay RLG. We're representing for Station os mga tunay dia. Gikan sa wala, SLTE pangantukan, magsaba para kay Sarex. Ito din ang mga barkada dabay, punta lang kami suportahan niyo patuloy lang ta. Isa una sige. Okay, dipili nila, nagsamo sila dabay kung ang mauna si Sarex para sa round 1. Oy, ako na pod. Ako na pod ang istorya. Karon nga nakita na ta, magsikan sa muna. Pero ako na ang istorya sa imo paminawa ha. Pwede naman kang musibat ng duwa ug ayaw-ayaw na pagsabay-sabay sa mo Pag hinay-hinay na distansya kay basig maigo ka, unya matingkuratan lang kang matingala, abi ni mog ni barog na ka. Pero wala pa man di ay kay tumba. Unya, nakasabot na ka or pabugo-bugo lagi ka pero bugo kung bugo na kadaan pag uli na sa inyo aron mahuman na ta. Pero palagay ko siya kagikan siya dito sila nanangin ko sa gikan sa iyang mama. Ana siya pabinawa. Ana siya, ma, muadto na kong pangantukan. Wala problema og sakyanan kay naa may ban. O lagi
Busa ugma pa kumuli mapag-andam na og kalingawan. Kay pag uli na ako, pag-andam o pag-atang na sa bultahan. Kay nga naman, kay gitira naman kas tagapangantukan. Unya pag uli ni mo dito, lungon imong gisakyan. Kay nga naman, mo ni siya kay nang dayo, kay mga aso. Maayo, unta kay daghan na kay sa butang o gamit nga iyang gidala. Pero mali ka. Kaya nga naman, sa kadugay ni mong tutok-tutok sa kuha imong pistola. Unya ako, nga naminaw raog nagkatawa. Kaya nga naman, namalik ka, kaya wa pa mong kakabala. Unya karon, nagunaana na ka. Unsay gusto nimo, mapasagpa pa ka. Unya karon sa among tapok. Unya sa among tapok, ikaw nagsabay, busta dili, gusto nga ka ng among kauban nga nagtapok, ka ng bubok, ka ng bulok. Unya sa among tambay, ha? Busta ka ng tanan, ayaw pag kinalaybay. Ronan, para karon si. Narajud ko sa punto. Salamat Paradox. Tungod sa imo nakapil ko niligaha. Pinakauna sabak sing tablado. Bisag kabado kay desidido, bisag sarado pang kandado. Di ko modula og tablado. Kay surbol nga masiro ning kalaban sa hurado. Tra punto leng. Kada linya, kada letra. Kada letra. Uy, abi ni joke na. Joke ra. Bisag walaon ni sa gubat. Dahil mapangadala. Ug sa laod na kumpas nga kargada. Maong di ta matingala nga mawala kay ako ang gadala. Kung gadala. Kaning bata gahi daw ni sa ila, karon ato ning sawayan. Mga linya niya, liriko, karon kulang pa kasakua. Gahi ning kalaban. Bisag magpatabang ni, di na kailangan og kauban. Nga muraog si Ubogin sa Hunter x Hunter. Pero ako skurapi ka, maong ayaw na lang sa glihok ni kadenang. Di patuyok sa imong dugan ni kutsilyong nakatutok. Diretsyon na itusok sa kamot sa taga Tracy. Dogi basic ning kalaban. Ako ang hari sa kalsada mo, ambulansya mo ang padapnin, pero gahi ka o ulo, pero timaning nga di ka kadaog, kaya mo bangka kung gabi una. Time. Round 2 para kay Sari. Oy, Rail G ang pangalan. Pagkanindot, kay maayo, kay nainabutngan. Pero pag pangutanan ako sa iyang kauban, bay, kana si Rail G, naman na siya gamay, unya buang. Unya ni pagid sa pangantukan, pero paggawas ni mo dito niya, andam-andam na kay dito na tika atangan. Kay karon, sige bay, magpadayon na mi bay. Kay karon diri na mi sa pangantukan, nag-atang og diri na mi gusto nga mo barog. Busa karon nako diri karon. Akong gusto nga maistoryahan kaning mga realidad dili ko anang mga buang. Kay kani akong katubang apil na ni dito sa listahan. Unya karon nagbattle mi unsay urasa. Kay karon nawala naman ka. Asa naman ka gibutang sa Ginoo bay unya ikaw gusto nimo nga sa imong katubangan kumuhangad unsay gusto nimo unsa ka sigad. Kay sa kadugay nimo sa kadugay nimo bay. Sa kadugay nimo bay unsay sa kadugay nga panahon bay unsa gusto nimo kan nabutang wala pa kay nagsakod unya gusto nimo nga sa imong katubangan pa kumuluhod. Round 2 para karon si. Ikaning dulaa, mura ni og baraha kay balasa na ipinta. Useless ng 5 first nimo ako sunsun kada linya. Regalo ang ulo pero taysa, utsaka pata, pero timan di nga di ka kadaog akong bangka kung gabi una. Eskwela sa amigo, si Paradox ang principal, ako ang maestro, ikaw ang estudyante, kulang pa ka sa grado para makapasar ani nga klase. Palihog na lang pasi, pag-amot na lang og floor wax, kung nabahala mo lang paso sa imong grado. Kailangan ugahit mga bara, ligon pa sa nara kay gihasa gamit dila. Hait pas kutsilyo ugma o imusa, kada duslag sa kalaban maghila, sa sakit sa mga linya nga dala. Murang nga gigilaw biskape kay magsiga imong mata, iniguman na to og duwa nakapait imong mata sa inyong Oy, medyo nawala na ko karon. Medyo lutang akong ulo. Ambot lang murag balon, turog kalil. Round 3 para kay Sarex. Kay karon, nakabalo mo nga nakabalo ka, na gusto pod ka nga ikaw ra usa ang gusto mo saka unya karon usa karon ayaw pagkatinga, usa karon ayaw pagtanga. Buhata ang tanan, busa karon
buhata ang tanan, kaya ko di ko gusto nga musabay sa bati nga panahon, kaya ko gusto ka ng tanan, ako agad ng buhaton, unsa man ka, katura kang mag-agad sa grasya o sa swerte nga itin sa panguhaon, busag karon nga mapabilin nang ka nga ikaw, di nagig ka makaahon, sa panahon karon bati naging kaayo, kay gano, daghan naman kaayo ang mga tao nga wala na may gusto nimo pero sige ipadayon, kay daan naman ta diri karon nagatubang naman ta, dili na ta parehas sa uban, nga gusto nga dili man ta pareha sa uban nga gusto nga sila ra gyud ang gusto nga mopaangat kay ikaw dili naman ka pareha sa sa una nga wala pa nagtubo pero karon diri naman ta gusto nako nga kita ang tagbo unya karon pasalamat ko sa tanan basta kaning round 3 ha ako nang ibarugan wala ko nang pareha sa imuwa nga nagpabuang-buang Round 3 na meron si. Round 3 na. Gusto mo makalungaw mula sa pang-critical conditions? This is good decision, this limit up die and depression. I don't know this man, but it ain't what you are. Same instrument, this game. Paradox, give this a battle. I can matalik, inhalik, how to play this game. If I say yes, you're over game! Over. Just kidding. Don't Englishing me, I don't understand. Just kidding, not gonna speak this right now. Holding 45, I'm gonna shoot you like a city girl. Sama ba you proudly? If I go a show with a red in the pussy, to your head have red mark, it's a red red dash, so headshot. Libog saktong mga linya, murag matematika, pero ayaw kabalaka, kaya kung eksperto nga ni Dapo, aning kalibutan ng Mal Einstein para musod, aning gubot ng sistema. Speaking of math, pat yung tikas numero mong, I give that common different one. Never negative man was positive line. Now we see the greater than the nga, it is done. Magsama ba? Kinalingaw mo ito kami lamay. Judges, pagkakas kamera. Judges, bay. Dali lang. Dalo sa kamera, bay. Yo Jeric Day Rayon, pwede mo, bay. Rayon. Jan Pax, Tol Garci. Yo, Jeric Day, Shroomverse, boto na ako, round 1, isiyatag na ako sa Rex, kay grabe ka solid yung reference, yung mga bars, grabe siya ka sulit, gusto kay Miato. But ang round 2, round 3 na ako, gihatag na ako kay Lil J. Kay sa round 2, nawala man ko si Sarex. Okay yung tayang lines, but boto siya, nakulangan ko ato. Kay tsaka na to yung punches, putol po siya sa tunga-tunga, buto sayang dito. While sa round 3, dito medyo nihina yung mga bars, hindi na kasi yung bugat kumpara sa yung round 1 na okay yung takayo, grabe ka sulit. But kato kay Real G sa yung round 3 man good, the more siya nga gadugay, the more mo siya gabugat ihang din yan. So mo to, round 1 sa Rex, round 2, round 3 kay Real G. Bird Pads, si Tapi Amiga. Round 1, Sarex. Kaya medyo bugat ang iyang mga linya din. Round 2, round 3. Yatag na ako kay Real G. Although, na mga chok si Real G, pero mas dito sa iyang English conference, medyo ni lamang siya dito. Real G. Round 1 kay Sarex, 2, 3 kay Real G. Aboto sa itong judges by 3-0. Magsaba para kay Renzi. Rayon, pati na lang ako, dito lang, si Jan Pax.